Maing buntag mga guys o mga guys. So ako na bantay sa bata no. Mga bata akong ibantay. Mga asawa nag kuan. Patambal sa ugangan to sa ospital. Ay tabang ko na to gabi eh. So ako kaduty kay kuan. Ako kaduty sa kuang trabaho. Ako nagbantay sa bata. Tinuod yun guys, di ilalim ang bantay. Kanang trabaho sa itong asawa bitaw. Tuor tag sayon kayo. Kapoy kayo eh. Bantay das bata. Sama sa kuha, duwak bata na ko. Oh. Ang usad ako, ang gamay. Ya, sabihin na pa natong lungag. Oh. Lungag ta dito. So lugaw akong gikuan. Para sa kong bata. Ay tag maulit to sila sayo kay ang mga trabaho. Trabaho na ako katong pang nebulizer. Mahuman to eh. Bata oh, napagani ni siya tambal nga palitonon kay gahapon nagpa-check up ni. Naibisita sa doktor niya, wa pa mapalit kay tay kwarta. Nang lang pa tamo trabaho dito. Sa ato akong gitrabaho gabi eh. Asa mga nitan-aw sa kong vlog niya. Ako trabaho dito tong pang nebulizer to niya. Pangkuan sa solar battery. Solar kung kuan diri way battery. Ani direct na solar mo kuan ra ni siya. Hinay na po daw basta mo hinay ang singga, hinay po siya. Adlaw ra gamiton guys ang kung electric pan nga ina symbol kay kuan man. Wa may adlaw gabi sa gabi wa may adlaw, ang adlawan ra magamit. Hinay na ako. So di lalim guys ako nagbantay. Ang unang nakatuog gani dako magwangan. Ang pamanghuran mo dugay kayo. Kamanghuran ba? Dugay nakatuog si pangitag mama. Kalitok naman guni mama ko ug papa. Si pangita siyang mama o titi ko titi. Kung patitiho na ni gamay ra kayang gititi. Sa muna ito ang sitwasyon guys oh. Mura tag inapay ani, ha? Bantay ka. Duha ka buo. Di malalim niya itong trabaho di sa itong asawa eh. Ang trabaho sa itong asawa o akong trabaho. Ingon lang ko bahalag, mga instruction lang ko mayo magbuhat ko sa adlaw kaysa magbantay taning mga bata oh. Pating kayo niya magsabin paglungag, sabin paglaba. So ako murag di na ako makaya eh, bantay bata ra nya manlaba pag yun. Maingon na lang ko nga bahalag magkainit-init ko sa construction eh isa magbantay ko sa duha ka bata. So na ako tason guys akong mga update on guys kay palihog ko dihag subscribe ug follow sa akong Facebook page guys. So kuan ta sa Facebook page hapit na ta mag 1k followers unya sa YouTube hapit na ta mag 2k subscriber. So salamat sa mga nag-subscribe diha. O sa mga nag-views o sa mga nag-follow sa kuang Facebook page. So maing udto naman siguro alas 10 naman mabuntag yapon maing buntag ng tanan o God bless amping tang tanan bahalag pobre basta maning kamot.